Ang atong tubag sa Salmo nagsugo nato nga sa to pangitaa kanunay ang naong sa Ginoo. Inigmata ninyo ikabuntag kinsang naong inyong pangitaon sa Ginoo o ang naa sa cellphone. Nya mo imo dayon tan-aw ang imong naong nga gi-post didto, ang imong TikTok nga gibutang didto o daghan bang ni view. Nya ato dayong i-measure nga ang atong success kung daghan ang viewers, daghan ang ni-like, daghan ang ni-share. Mao na karon ang nindot gyud ang pangitaon mga igsoon ang naong sa Ginoo. Mao na pag-abot na ni Kristo dinhi sa kalibutan, jutay ra ang nangita sa iyang naong. Ang gipangita sa mga tao sa unang panahon, gani hangtod karon, ang naong Dios kwarta. Muna tawgon tag mga naong og kwarta. Ni pangutana na imong tupad. Naon sa man ang naong nimo, naong kag Ginoo o naong og kwarta? Sige na. Kanang magsigig palit og slot, unsa man nagnaong? Husga. O kanang di gyud mo palit og slot. Sige hinon nga to kaon lang ana palit ana mga butang, mga gadgets. Kinsa man unsa man nagnaong? Naog kwarta. Kanang di gyud maningil og utang, unsa man nagnaong? Ginoo. Kanang sig paningil og utang? Kwarta. Kanang di mo bayad og utang? Otro sa na. Di, wa sa ikabaya di ay. Pero otro sa naong sa nagkwarta. Mao na diri sa unang pagbasa, ang mga tao sa Israel wa naman mangita Ginoo, nangita naman silag mga hari-hari dinhi sa kalibutan, naghimo naman silag mga altar nga ilang simbahon or simbahan, dili na ang Dios sa Israel. Ani ingon dayong Ginoo, moabot yung panahon nga mo maghilak mo mga guba ning inyong mga gihimong mga altar, kining inyong mga hari, mga matay ni, kay ang giila naman sa mga tao nga murag Ginoo ang hari naman. Nya ang hari sad, wa sad muda sa mga tao ngadtos Ginoo kay sila sa gyud mo ay murag Ginoo. Matud pas Ginoo gub-on ko gyud ni. Hangtod mo abot yung panahon nga moingon mo sa mga bukid, tabuni na lang ni kay wa nay kapuslanan ni among kinabuhi. Maging harian nato sa Russia o sa Ukraine karon ay. Nawa di ba daghan na kayong nangaguba. Ano man, nagpakaginoo naman sila. Nangaguba na eh. Kaning magsigig paginoo, tanawan ng inyong mga kuan, inyong mga panimalay nga ang mama o ang papa murag mga Ginoo. Kana bang ang mama ang iyag yung gusto mo ay matuman, ang papa sad ang iya sad yung gusto mo ay matuman. Tanawag unsag mga naong nanas inyo? Wa, nanimba man ganing uban ron din. Magsige pag 2,000 Hail Marys usahay. Naaday taro 2,000 Hail Marys kada first Wednesday anas atong adoration. Sabat mo diha aron ang inyong naong kakita mo Ginoo. Unya unsaon man aron makakita ta Ginoo, paminawa si Hesus, ikaduha tuguti si Hesus nga mosugo nato. Atong tugutan ba nga siya mosugo nato. Mao na kining iyang pagpili sa 12 ka apostoles, iya ning pamaagi aron pagsugod pagtukod sa iyang pinili, bag-ong pinili nga katawhan. Kay katong mga Israelita nangakuan man gito sila, nangawagtang man gito passing. Pag abot na gid ni Hesus, nisugod na sad siya pili. Mao na nga 12 iyang gipili kay nag-signify sa 12 ka nasod sa Israel or 12 ka anak ni Israel. Kani magong Israel ngan man ni Jacob. Bag-o nga ni Jacob isip amahan sa mga nasod. Unya si Jacob anak na ni anak ni Abraham, pataka lang mo yaw-yaw.
Si Jacob anak ni Isaac. Si Isaac mo'y anak ni Abraham. So apo na ni Abraham si Jacob. Apo ba ni Abraham? Tanawa, di ba? Wagin mo mangita Ginoo. Lagi ka-simple, ana. First paguna nga, generation. Na, unya, gibangon ni Jesus pagbalik sa iya ng pamaagi. Ang nasod karon sa Israel, nga nawagtang sa passing kay nibiya as Ginoo. Pag-abot na ni Jesus, kining maong kaliwatan na wa na mudawat atong pagtuo ni Abraham, nasayop na ba? Nalihis na, nawagtang na, nawala na. Ang term na gigamit ni Jesus, nawala. Mao ni sila ang nipatay ni Jesus. Mao ni sila nilansang sa cross. Nya kining batasan ni apa ni karon bisan sa mga Katoliko, kitang Katoliko, kita may bagong nasod sa Israel. Ang mga Kristiyanos ba kaning Katoliko, apil sa mga Protestante na matinud-anon, apil na ta kanang nagtuo ba ni Jesus. Pero kanang wa magtuo ni Jesus isip Ginoo og tao, mga buangon na. Wa sad na sila klaro. Gapaka Ginoo sad na. Mao na. Aw niya sa nas Katoliko, wa naman ni ron ang gibasihan na karon ni Jesus dili na ang atong ngalan. Unsa na may gibasihan? Ang atong kasing-kasing. Kinsa tong kasing-kasing nga nangita Ginoo, maura say masakop sa tinud-anay aning iyang bag-ong nasod. Nya unsa may mahitabo aning iyang mga sumusunod, di adiri niya gihatag og una sa mga apostoles. Ingon siya, tagaan tamog gahom. Tagaan tamog gahom. Paghingilin sa mga yawa. Kana man gyud unang gahom kay kani man gong yawa, mao man gyud niangay natong hinginlan. Unsa may naong sa yawa? Hibaw mo. Unsag naong ang yawa. Lingian ay mong tupad. Ing na kaila pangutan na imong tupad ba na kaila kag yawa. Kay basig wa sadya mo kaila unsa nimo paghingilin og wa ka kaila. Mawita to katong kanabitang naas mga salida-salida ba nanay salida man tingal itong Fernando Po kay ako man ginang paborito kayo niya nagtakuban si Fernando Po ba nga murag estranyo niya nay nangita naghunting niya nga iyang mga kaaway niya ingon din siya man gabi dia brad siya kisa man kay saag lagi ko dito ko gikan sa kuan layo kaya akong gikanan siya gaunsa mo din siya galuto niya ni pagkaon wa ka mahadlok na kuyaw kay ning lugar din siya mao lagi gusto unta kong mutipon lang ninyo anhilang tata usa ko magpalabay sa kagabhion tatipon sila ngadtog higda niya pagkaugma ngita sila padayon ni Fernando ingon dayon abutin tong ilang leader siya nga wa gyud mo nakitan siya wa gyud pero diri man to estranyo nga ning tipo namo naluoy lang sa niya among gipahigda diri siya pag-describe na ro kinsa sus siya mao man to inyong gipangitay sa animal nakita naman ta dito namo nahurot nun sila kamatay mao na usahay di ta kita siyawa magtakuban na siya niya unsa may iyang naong gyud nga dali kay mailhan gusto mong mahibaw sige na sultihi ko ba gusto mo dili ang naong sa yawa nga di gyud nimo di gyud siya ka pangulipas kana gyung sala ang sala ba mo nay naong siyawa so naana gani kay sala na biktima na kasiyawa naana nimo ang yawa namoy sala wa una di ang yawa na kanang makasasala gipuy-an na siyawa mo na ang unag yung sugo ni Jesus paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo kay kani manggugma mao ni mo hingilin sa sala mahigugma na ganita sa paagi wa mingos Kristo nga love each other the way you want to love ay lain man tag love
tinukhangay man dayon. Ang sa Ginoo ingon siya iyang isumpayan, love one another as I love you. Ngano man ang gugma naa man gud na siya gahom to maintain purity. Kana gi first nga buhat sa gugma. Mo na kanang naghigugma ay nga nagsigig puyo-puyo. Mga buangon na gipuy-an nagyawa. Sala man ha. Di ba? Bisag kung sa panyo kabuutan. Bisan pag naghigugma ay kunuhay mo, you love each other. Sa faithful good ha, be faithful to me. Namingon sa ingon niyang kapuyo, niyang uyab. Oy, wadyo ko mangitaglain. Ngayon siya, faithful man gid sa usag-usa pa der sa among love. Nako lagi, faithful mo sa inyong love pero unfaithful mo sa inyong love ngadto sa Ginoo nga maoy naghatag ng inyong love. Mo na ang dimension sa love, dunay first, dunay second. Ang sa may first, matud pa ni Kristo, love God with all your mind, with all your heart, with all your soul, with all your strength. Oh, siya giuna. The second is like this. Matod pa niya, love your neighbor as yourself. Sa ato pa ang gugma, maguna gyud ang gugma sa Ginoo. Kinahanglan kita gyud mosabot sa Ginoo. Mao na diri sa unang pagbasa. Iyang Ginoo, sabta ko ninyo. Ako mo'y paminawa. Ayaw paminawa inyong kaugalingon. Mao na mission sa mga apostoles. Mao na sa day mission nato hangtod karon ang paghingilin sa yawa pinaagi sa pagbiya niining mga sala. Daghan kayong sala karon sa mga batanon, kanang addiction anang gadgets, kanang mga porn, kanang mga kalaway diha. Nahimo na silang tapulan, nahimo nang insensitive, di na kamo mo istorya sa ilang mga ginikanan, na ano lang gid anang internet. Mo na idagko kayong mga sala karon sa mga batanon, sa mga niasas mga working age kaning panahon pas kalagsik sa kinabuhi, mga young professionals o mga old professionals kana sang pangwarta giilad kita siyawa nga kana yung mas stable ka. Why stable aning kalibutan na mga igsoon ay magpailad anang word nga stable. Ang stable aning kalibutan na kung kamautang mo dawat nakitang tanan mga matay. Mao na stable. Mao na taong relax. Mao na tao nga dili paling-paling. Pero kanang tao nga gusto yung protektahan ang kaugalingon, bisag tiguang na kaayo, hadlok lang yapong mamatay, kana di na stable. Ratulon ang klasihas mga tao. Kamuron, kung sa inyong gipaningkamutan, mas stable o madidbol? As nindot nang maningkamot kang madidbol kaysa mas stable. Kaya nga naman, inig ka didbol ni mo dire, anya kuha na ka, nagsunod ka sa Ginoo, ito ay stable dito, kantong langit. Na ka na mag 2,000 Hail Mary, para langit na. Di na para protections ko galingon, naraba sa daghan kay magsigig ampo, apil na ning misa, sigig balik-balik og ampo, kay aron malikay sa mga kadautan. Ayaw, nag-ampo ka para malig-on ka nga moatubang sa mga dautan. Kaya nga tong misyon, mao ang paghingilin sa mga yawa sa ato pa. Gina, encounter gina. Nya unsa betong gamiton paghingilin? Gugma. Nya kay gugma may gamiton, di nimo siya pasakitan, di nimo siya bunogon, di nimo siya patyon. Ikay patyon ana. Kay dautan mo patay man ha. Ingon ani ang gahom sa Ginoo. Mao ni ang kalig-on sa gahom sa Ginoong gihatag sa mga tinuod nga nagtuo niya aron paghingilin sa yawa. Ang yawa nga gustong muangkon sa kasing-kasing ni Maria Gorete, nahinginlan sa niya ang yawa nga tuag yung kasing-kasing sa nagpatay niya, pinaagi sa iyang gugma. Lingian na imong tupad. Hinginli ning akong yawa, bi. Hinginli ni akong yawa. Kamo mga asawa, ingna inyong bana, dong hinginli ning akong yawa, bi. Nya unsa may solusyon ana? Higugma aron mawagtang ng yawa. Na siya. Muna kita karon
naaman tay modelo sa pagpanghingilin og yawa nga nahigugmag maayo kani si Bishop Chupilo Kamumot, mag-Thanksgiving na ta aron doon na nasad tay local gyud nga model. Kana bang moingon ba? Pwede ra di kaabot og one slot nga ang one slot og 1,000 nya mo hatag lang kag 500 pero nago kay 2,000 padong nakas impierno ana. Pero ang imong yung tibok kwarta 500 ra gyud nya gusto nyo kang palit slot inighatag nimo 500 pun anday Ginoo og 500 aron mahimo na tong one slot nya kay perti man gid imong pobriha 20 pesos ra man imong kwarta hatag din kag 20 pesos pun anday tos Ginoo og pila man 980 1,000 na to siya kakuha mo pero na kay 5,000 niya mohatag lang kag 20 pesos isip slot ringless kas impierno. Naayawa nimo ang sala sa paghigugmas kwarta para sa kaugalingon dili gamiton ang kwarta para sa uban nya ang final sa natong counting sa atong gihunong usa sa makadiyot nga DOPS ang Divine Unity, Prosperity and Satisfaction. Gahapon nato gi-final og count ang total na nato ron nga DOPS nga halin is 10,431 slots. So mo na atong kwintahon mga gugma man ni kaning slots. Unsa man ang slots pa der nako donation. Anong mao man nay limit nako mao ni ang limit sa imong mao ni ang sinugdanan sa imong gugma. Ang kinagamyang gugma nga imong ikahatag nya isagol na sa ubang gugma mahimo ng dakong gugma nga baha sa gugma. Moapil mo sa baha? Moapil mo dili? Apil yun. Kana bitang gagmayng tuburan sa bukid, maningkamot kina silag dalos aron moapil sa dakong laud sa tubig. Wa mo kasabot. Bisag unsa kagamay sa tubod sa bukid mudalos gina mangita ginang paagi nga makadalos makadailos aron makaapil sa dakong laod. Muagi guna silang mga hugaw, muagi na silang lisod nga mga lugar aron lang makaabot sa dagat. Kita sad ana sa donta ang atong gugma. Yes, gagmay ra kay ning atong mga bahandi iapil ni nato sa dakong event ang laod sa grasya nga ipabuhagay pinaagi ni Venerable Chupilo Kamumot karong July 27. Mga pilta palit og slot mao ra gid na siya. Pero mo apil mo dito, igo ra mo mukaon sa Parklands. Murag matukan siguro mo no nga. Nya iniguman gikan dito wa ka palit og slot, kaon ka sa Parklands, hapyod ka dito sa kanang image para maayo ka. Nya adto dayon kas SM, palit din kag bag-ong sinina nga tag 1,500. Ana, palit pa kag bag-ong cellphone nga tag 15,000. Pero wa ka ni hatag dito, ni kaon ra ka. Unsa may mahitabo nimo? Nindog na ta.